Sa sektor gihapon sa panglawas, padayon ang pag-alagad sa atong Dayong Community Mobile Clinic ug sa week 4 niini karong tuiga, tulo kang mga mountain barangays na sab ang naserbisyoan pinaagi sa libre ug di kalidad nga mga serbisyong medikal nga gipaduol kanila. Niadtong Pebrero 25, ang Dayong Community Mobile Clinic nakaserbisyo sa mga mulupyo sa Barangay Saksak, samtang niadtong Pebrero 26 didto kini sa Barangay Langusig ug adtong Pebrero 27 karong adlaw gipadayon ang mobile clinic sa Barangay Dungga. Libre nga medical check-up ug tambal ang gidalit sa mga residente isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa Danao City Government ubos sa lideratong Durano. Nga mapaduol ang serbisyong panglawas sa matag pamilyang Danawanon. Labi na kadtong mga anaa sa layong dapit. Labi na sab ang mga barangay nga pagabisitahon sunod semana aron kanunay nga updated sa schedule sa Dayong Community Mobile Clinic. Ayaw kalimot sa pag-like and follow sa Barangay Affairs Office, Danao City sa Facebook.